mga anak sa Dios, may mga buntag. At ano yung pasigaon to sugad ito? Di ba ang buta? Lord, salamat na hindi nga oras o adlaw na imo kami yatod sa templo aron sa pagkain, pagsimba kanino. Lord, muambit kami sa amuang portion karon sa word ni mo, Lord. Magpakana kami, magsilihoy ang mga makaon na mo o maghatag kini kalampuan sa amuang Kristuhan o pagalangan. O kaya tubuti, Lord, na ang buwas kaaway, niining dapita, kung niining sibana, kung doon na may atake ni Satanas sa mga ginsakupan din ni Lord. Walay gahom ni Satanas nga dili mapukan pinagi sa iyong pulong karon. Ang tanang puta ni Satanas nga buot-putahan niya ang mga ginsakupan diri sa ngalan ni Jesus o pinagi sa iyong pulong karon. Mabukto ka na o maguba ka ng tanang puta ni Satanas sa tanang tiksimbahan karon. In Jesus Christ we pray. Amen. So Ecclesiastes chapter 12 verse 8. Ato ni sa giuluhan o ayaw kontraha ang Ginoo. So atong pag background ang gasulat sa Ecclesiastes nga si Haring Solomon. Si Solomon usa ka most powerful king na sayod dana nga siya ang pinakabantugan nga hari. O saludo niya ang tanang mga hari na sayod butana. O sa iyang pagkahari, dunay dakong kalinaw sa iyang ginharian. O ang iyang pagkahari soon, nakiknegosyate siya sa kauban niyang mga hari. Mga hari sa ubang kanasuran, dili-dira ang tuyo ni Solomon kundili pang negosyo. Gipasunod niya ang klasis negosyo sa Jerusalem o ang Jerusalem po mo-import po sila silang product payon sa ubang ginharian. Atong pag-background ang kinabuhi ni Solomon. Gipaanindutan niya ang Jerusalem. Siya ang pinakadato sa tibuok kalibutan niya itong panahon na. Nagtukod siya ang templo na halos tanan bulawan. O si Solomon mo'y pinakakuyaw. Kaya doon na siya ay 700 kabuk asawa. Pinakakuyaw kay si Solomon doon na siya ay 300 kabuk kabit. Apan kabalo mo kay Isoon ng Ecclesiastes 12:8. Siya mismo ang ningon, kawang ang tanan. Ngano man nakaingon siya nga kawang ang tanan? Kay naangko na niya ang tanan. Kwarta, kadato, bulawan, babae, angko niya tanan. Chicks, kutob sa pinakagwapa, kuha ni Solomon. Pinakaprinsisa, mga anak ug hari, kuha ni Solomon. Apan, ang iyang conclusion sa chapter 12 sa Ecclesiastes karon natong basa. Kawang ang tanan. Ang tanan walay pulos. So mo niya itong title karon igsoon nga ayaw kontraha ang Diyos. Kaya ang aron atong kinabuhi dili mahimong walay pulos. Kay si Solomon nakaingon siya nga wa di ay pulos ang tanan kaysa dihang ang mga babae nga niabot sa iyang kinabuhi mo hinungdan nga nakabiya siya sa Ginoo nga iyang gilagaran. Ang babae ra hinungdan, ang mga asawa ra mga kabit ni Solomon ba hinungdan nga si Solomon nakasimba og Dios-Dios. Nga si Solomon gitugutan niya ang pagsimba og Dios-Dios. So karon niabot sa punto ni Solomon nga gikontra na niya ang Dios. Ang kanhi niyang suod nga Dios, karon gikontra na niya ang Dios. So sa panahon nga gikontra ni Solomon na ang Dios, nahimo na ang iyang kinabuhi nakaingon na siya wa di ay pulos. Kung kontrahon dahil nimo ang ginawing soon, mahimo mo yung kinabuhi, walay pulos. Bisan pa dahil maangko nimo ang tanan. Bisan pa dahil mudato ka.
Bisan pa dai na kay tanang bulawan, bisan pa dai na kay tanang daghang bahandi niya, bisan pa dai daghang kanyuta, bisan pa dai daghang kalubinhan katubhan, o bisan pa dai dakong imong negosyo, bisan pa dai malambo ng imong mga katanuman, imong pamuhi, bisan pa dai kung imo na galing kong trabaho ng Dios, mahimo na nga ang sunod nga parte sa imong kinabuhi, mahimo na makaiyong gawa na ikapuslanan. Munang pagbantay igsuon nga sa atong pagpakigsuon sa Dios, dili mahitabo nga mukontra ta. Kay sa panahon nga mukontra ta, dili ka palagpason sa Ginoo. Ikaw nga ko walay palagpason. Ang Dios hustisya. Kung si Solomon o si David pinili sa Ginoo, apan ingnon ti kay igsuon, bisag si David, si King Saul, si Solomon puros pinili sa Ginoo, pero sa dihang ni kontra sila sa Ginoo, walay bisan usa kagutlo sa ilang pagkontra nga wala sinulti sa Ginoo. Wala palagpasa sa Ginoo ang tanan nilang buhat nga dili maayo. Ang tanan nilang buhat nga giuyonan nila nga dili sakto sa tubangan sa Ginoo, wala gipalagpas sa Ginoo. Sa unsa bang bahin, pastor, nga atong gikontra ang Dios? No? Kabalo ba kay so nga ang Dios nangita siya sa imong gugma? Nangita siya sa imong gugma. Dunay usa ka babae o lalaki nga managuyab niyo ang lalaki. Abi ni Muray, kani akong gugma ni mo. Murag kusil nga dili mo buto. So nautana ang babae, uratan ang babae sa ato pa. Muradeng ni, nawala na yung gugma na ko kay mura magkusil na dili mo buto. Iyon ang maong lalaki. Maugiday nga kung gumanin mo murag kusil na dili mo buto. Kaya di na yun babangbang. Di na yun babangbang yung gugma sa maong babae. Gusto po sa ginawing sawan nga ang imong gugma karong murag kusil na dili mo buto. Kaya bang nahigugma ka sa ginawa na dili mabangbang? Unsa man nga tong gugma nga mura para maglothang? Pwede manghinaya ang buto. Ala, gusto ang Dios nga atong gugma niya murag nuklear. Ang nuklear igsuon, usa ka klase sa weapon nga mutrabil siya o pila ka miles, pila ka kilometrahi. Abton niya ang buot niya nga buto ng pinakalayo maabot niya. So kung ang atong gugma murag nuklear, bisan paglayo kayo na yung balay pero makaabot yung kagsimba. Napapatay niya igsuon? Pero doon ay mga tao na ang ilang gugma si kinumuran na maglutang. Kabisag duol kayo ang ilang balay diha sa simbahan apan maglisod na sila agto kaya wa na sila ikabuga na gugma. Pero ang mga nahikugmang tinuon sa Ginoo murag mga nuklear ng gugma. Kabisag layo mo travel. Bisag magmahal ng gasolina si Tita Itris na ang litro. Mutrabil yun kay nahigugma sa Ginoo, musimba yun sa Ginoo. Bisan pag mabiyaan niya ng trabaho, musimba yun kay ang iyang gugma sa Ginoo, murag nuklear. Pero ang mga tao nga nag-angkon silang naa sila sa Ginoo, apan ang tinuod ng ilang gugma murag lutham. Mubo ra kayo ang abutan. Agi layo man kayo ang simbahan. May untag mo aray nas pastor rin may mag-study. Kiting layo ah. Gabi ina ulan piting layo ah. Oh, murag lutang ang gugma. Hallelujah. Muna nga, ano sa man ato nga panahon nga gikontra natong Ginoo? Kanang panahon nga wak na kay tagad sa imong espirituhanon. Siguro ang imuha paghigugmas Ginoo murag ito kusil nga gabang nga balangbang ang sungguhan. Pero ang tinuod wa nay balang ni gawas. Oh, gabalangbang imong pulong. Kusog kayo kay mamulong Kristohanon ko. Kusog kayo kay mamulong na ako sa Ginoo. Kusog kayo ta mamulong nga nakasabot ko sa pulong sa Ginoo. Kusog kayo ta mamulong nga nagbasa ko sa pulong sa Ginoo kada adlaw. Apan ang tinuod wala na day bala. Wala na day tay ikabuga. No? Kada bitaw wala na nimo tagda imong espirituhanon. Maunay panahon nga gikontra nimo ang Ginoo. Kaya bitaw, nigap na ka sa Ginoo,
mo na lay panahon nga gikontra nimo ang Ginoo. Kana bitaw wa ni kay pamalandong sa iyaha. Kana bitaw imo na lang gipalabi ang kalibutan kaysa Ginoo. Gikontra nato ang Ginoo. Sa asang bahin pastor nga gikontra nato ang Ginoo sa atong mga buhat makita nga nagkontra ta sa Ginoo. Sulay susi ang imong mga buhat, duna pa ba mga buhat na nakita nimo or wa ka kakita. Ang Ginoo mo nakakita. Nga kontra pa gyapon niya. O aduna bay huna-huna nimo karon nga kontra pa na sa Ginoo. Aduna bay pagpili nimo karon sa imong ginabuhi nga kontra pa na sa Ginoo imong gipili. Aduna bay gidesisyonan nimo sa imong ginabuhi nga kontra pa na ron sa Ginoo. Kana bitaw giuyunan ni Solomon ang gikasilagan sa Ginoo katong Dios Dios sa iyang mga asawa. Giuyunan ni Solomon ang gikasilagan sa Ginoo karon sa atong ginabuhi. Doon na ba'y giuyunan ni mo o sa iyong pamilya na gikasilagan na sa Ginoo? Ala, pagbantayan na igsuon. Kaya kung usakas pamilya na niuyon ka sa gikasilagan sa Ginoo, maapil ka. Maapil ka sa dili palagpason na silog sa Dios. Mitras na pataan yung kalibutan na igsuon, makasinati tagsilot. Musilot ang atong Dios. Bisagugma siya. Apan musilot siya sa nagpadayon o konsinti sa mga buta na gisilagan si Ginoo. No? Ang pulong sa Dios murag bato. Muni ang likong bato atong sukuranan. Matod pa ni Pastor John, nagwali sa dito sa service sa patay, diyon siya, kung imong banggaan ang pulong sa Dios na naligid sa imong kinabuhi, murag bato na naligid sa imong kinabuhi, ikaw ang mapangus. Karon, kung pagkaanin mo ang pulong sa Dios, nga muna'y gisulti sa pulong sa Dios, nga dili maayo, kunya imong gibanggaan, ikaw o ako ang mapangus. Ikaw o ako ang magantos. Ikaw o ako ang silutan. Muna, ayaw banggai ang Ginoo, ayaw kontraha ang Ginoo. Kaya kung kontrahon mo ang Ginoo, luoy ang imong kinabuhi. Si Judas Ison, naa siya kuyog siya sa kinharian ni Jesus. Kuyog siya sa pagkatinunan ni Jesus. Apa nagkontra na niya siya sa Ginoo. Apa nagbudhi na niya siya sa Ginoo. Tulong katuig niyang kuyog-kuyog sa Ginoo. Apa nagbudhi niya siya sa Ginoo. Looy ang katapusan siya ang kinabuhi. Si Judas naghikog o punay. Ang tao di ay nga mual kontra na sa Ginoo, mawadhan o paglaom, muresulta sa paghikog. Daghan kayo mga Kristuhan nga naghikog na buhi pa sila. So, unsa man imbahon, bahay pastor, nga daghan Kristuhan nga naghikog na buhi pa sila. Si Judas, wala na'y apil-apil o ampo. Wala na'y apil o kuyog ni Jesus magsangyaw. Asa naman siya ni kuyog? Tua na siya sa mga parisyo. Nagkikonsabo na siya sa parisyo. Gibaligya na si Jesus dito sa mga pari ni Judas. Mautoy sinugdanan sa ihang paghikog. Munang ayaw paghikog, igsuon. Kay Kristuhanon ka ikaw ako. Kanang pagpalayo na ni Mus Ginoo, usa ka na kaklasis paghikog. Kanang pagsupak na ni Mus Ginoo, kanang pagtraidor na ni Mus Ginoo, usa ka na kaklase o usa ka na kaespiritus paghikog sa imong espirituhanon. Wala ka kahikog pisikal, pero ang imong espirituhanon gihikog na. O sa lihang, gibaligya na ni Judas si Jesus. No? Muabot ang panahon nga imo nang ibaylo si Jesus. Muabot ang rispunto nga mugap na kas Ginoo. Muabot ang rispunto nga mudistansya na kas Ginoo. Muabot na puna ang sunod nga ibaylo na nimo si Jesus sa mga butang ni kalibutana. Muabot na yun ang panahon nga ibaylo na nimo ang Ginoo sa mga bahandi ni kalibutana kay naabot na sa kinabuhi ni Judas. Ang tao dai nga mukontra sa Ginoo sa sunod nga bahin sa kinabuhi, ipangbaylo na niya ang Ginoo sa mga butang ining kalibutana. Si Judas ibaylo na. Insa age baligan lang tiga 30. Wa naman kay pulos. 30 na lang may pagtan-aw ni Judas ni Jesus. Gamay na lang kayo bili na 30. Igsuon na ba si mong kinabuhi karon og si mong una-una gamay lang kayo bili imong pagsimba. Kuyog-kuyog kas
pagsimba apan ang tinuod wala ka diha nagsimba. Ni anhi ka ang simbahan pero ang imo huna-huna wala pagsimba. Duna bay parte sa buhi karon nga bisag usog ka kay mo simbahan pero ang tinuod wala na ka nagsimba. Si Judas kuyog-kuyog gihapon siya pero ang tinuod wala na nagkuyog ang espiritu niya. Bisag unsaan nimo kuyog-kuyog sa Ginoo igsoon, bisag unsaan nimo simba, bisag unsaan nimo ampo, bisag unsaan nimo basa, kung gibiyaan ang Ginoo kay gikontra nimo siya, lisod ang kahimtang sa sunod. Lisod ang kahimtang sa sunod kung biyaan na sa Ginoo. Kay si Judas sadyang gibiyaan sa Ginoo igsoon, may decision siya na maghikog. Una gahikog sa espirituhanon, ikaduha gahikog na sa physical. Impas ning tanang utang kay nakautang ko sa Ginoo dako kay kabubuton na utang kaya ako sa gibalik yung 30 impason ko nin pinagis paghikog physical abwa tanang tinae no ang Biblia gayon nga naghikog si Judas na habwa ang tinae no ayaw pa abutay so nga mahabwa ang tinae tuod kaya ang imong desisyon dili na mao tuod kaya ang desisyon ni kontra ka sa Ginoo. Lisod kayo ang tao na mukontra na si Ginoo. Munang ayaw yung kontraha ang Ginoo. Kaya sa panahon galing, mo traidor na ka si Ginoo, mo bitri na ka si Ginoo, imo nang uyunan ang dili, uyunan si Ginoo, ug imo nang higugmaon ang ikasilagan si Ginoo, na silot na isunod anak, pagbantay sa silot, kay pabukahon ginaniya imong mata, nga nakatulog sa pag-alagad. Pagbantay sa silot, kaya ang silot sa Diyos, bubudlat yun yan itong matay ni. Ang silot sa Diyos, patagang tamon kita, di ko niya palapason. Munang, kung nakakalaling sitwasyon na karon, ngayon kontra ka sa Ginoo, ayaw pagpabilin diha, ayaw pagpabilin diha, himuha ang imong kinabuhi sama ka ni David. No? Number one ring apunto igsoon, ang mukontra sa Diyos, dili palampason sa Diyos. At ito tas kinabuhi ni David. Si David, atong panahon na sulong, gira sa mga Syrian, mga Pilistihanon, o sa Syria. Apan kamulo pa kay igsoon, si David nagpabilin sa Jerusalem. Ang hari, siya na ang ulit kuyo dito sa gubat. Apan ang higayon na si David, nagpundo sa Jerusalem. Nagpatong siya sa nindot kayo niyang palasyo. O yan, samtang kasuroy-suroy sa rapit sa nindot niyang palasyo, iksumot, suroy-suroy sa dito. Huwag siya kabalong, adunay sniper niya. No? Kanining hari na wala mukuyog dito sa gira, gisniper siya iksumot. Dunay ga sniper niya, ga tira sa iyang kasing-kasing. Huwag siya mukuyog. Hindi. Gapakulo kaligo ras Batsiba. Gahubo si Batsiba. Tanaw si David. Wa sa kabalo nga gisnipe na ang iyang kasing-kasing. Nasnipe na ang iyang kasing-kasing. Munang pagamping gisuon. Kaya bitaw gili na tayo mag-apil-apil sa mga giras pang Ginoo. Nasa may mga giras pang Ginoo. Kanina yung pagsimbang gira ni. Before kanigi kasi yung balay, daghan kang gi. Gikangkir ini ang mga labanan, ang mga buluhaton, imong gibiyaan, gikangkir ni muna kay gira ni. Unya kapadaog kas gira, asa dira kong musimba. Halay, son, ang tao nga dili na masilimbahon, mapuno kas atake. Timanin ni, ang tao nga dili na masilimbahon, mapuno kas atake. Si David nga walang mukuyog ito sa gira, napuno o atake niya kasing-kasing. Naabot na iyang kinabuhi nga nahimo na siyang nakapangabit kay giatake siya gawa na siya'y kuyog sa gira o ni kuyog pa si David sa gira igsuon dili siya ma snipe ni Batsiba. Munang karabitaw sige tagbalibad sa bulaton sa Ginoo, karabitaw magsigil tagmukmuk sa atong balay kay dili tamatos pag-alagan sa Ginoo. Mauna hinunay panahon nga dito kasi mong kwarto, dito kasi mong balay, atake ka, daghan kayo, tintasyon ni Satanas. Kaya wa mang kasgira, wa mang kasplaton,
Wa mangkas batalyon nga tuwa dito sa dira nagsimba. Muna nga ang mga tao nga moal kontra si Ginoo, muna ang kinaiya nga mo gawas nila. Mauni sila ang tao nga sagad mag-inusara. Dili kayo mukuyog sa Panginoo. Mauni sila ang sagad magpalahi-lahi. Si Judas, mauni ang kinabuhi ni Judas magpalahi-lahi. Ang tao nga nun ay pagbitri si Ginoo magpalahi-lahi. Dili kunuhay siya mukuyog sa mga Kristuhanon. Kaya ang tinuod, lahi na dahil ang kuyugan. Muna, mailhan ni mong tao magpalahi-lahi. Doon na nanay, problema sa iyong relasyon sa Ginoo. Aduna na nay problema sa ihang relasyon sa Ginoo. Kaya aduna na nay panahon na nikontra na siya sa Ginoo. Munang pagpantay, suon, sa imong pagpalahi-lahi. Kaya basing ka lang imong pagpalahi-lahi, malahi ko ka sa himpit. Tungod kay kontrahon ni mong Ginoo. Si David, suon, this night, ang iyang kasing-kasing. No? Matod pas panuntihon. Sakit kayo ng maigo kasgira na imong kasing-kasing ang naigo. Masakit ang pagkaigo sa gira na katong imong kasing-kasing mo natira kaysa ilikan sa bala. May pamantong ilikan sa bala. Kay may tindinsi pa man na mabuhi. Apan kung imong kasing-kasing mo maigo, matod pa sa panultihon, kung sakit na madugmo ka, masama ni mong tuhod, apan mas sakit kung imong kasing-kasing mo nasamaran. Munang pagbantay sa imuhang giatubangan. Pagbantay sa imong tinanawan. Kay kung mubulat ang panglantaw igsoon, dali kayo tang tirahan ni Satanas. Si David mubo lang kay paglantaw na ay gira, wa siya nagtanaw sa gira, wa siya manana dito, asa na itong mga sundalo, no, asa itong mga kong mga sundalo, nga mga valiant kayong mga sundalo. Uy, naano man siya nagtanaw nila sa ubos palasyo. Kung ubos nakapaglantaw sa mong kinabuhi, malagwit yung kang madisgrasya sa unahan. Kapantay ka na mag-drive, so, mag-drive kang motor, magtanaw, ragadiri, huwag ka nagtanaw sa unahan. Ya, pagdaklit mo tanaw kanal na di ay. Diba? Malunggong kas kanal. Kaya hindi naman ka nagtanaw sa unahan sa ligid. Duol naman kayong pananaw. Pero kung nagtanaw ka dito sa layo kayo, dili na ito madisgrasya. So kani mga tao, mga magba lagi mong pananaw sa kinabuhi. Basta lang kayo makabuhat kong salat, mga magba lang kayo pananaw. Basta lang kayo makasupak sa Ginoo. Ah, basta lang kayo. Makuntra na ko ang Ginoo karon. Pasok on yung mayo ang Ginoo. Mga mugbo kayo pananaw sa kinabuhi. Tanawa ko na yung kinabuhi. Di ba nagkasukamod-sukamod, nagkapangus-pangus. Munang, igsoon, ang Diyos, no? Ayaw yung haranga ang Diyos, ano din ka mapangus. Ayaw yung haranga ang Diyos. Ikaduha nga punto. Ang dili mo kontra sa Diyos, makaabot sa mga saad sa Diyos. Pero tininutan ni kung dili ka mo kontra sa Diyos. Makaabot ka sa mga saad sa Diyos. Nga naman, bisan pagmuagi ka dagang problema, basta di lang di mo kontraho ng Ginoo. Kaya kamano ka ang Ginoo, so, kaya niyang paagiyon ka sa ibabaw sa problema. Kaya po niyang paagiyon ka sa ilalong sa problema. Taganda mo gulagway ini. Si Pedro, milakaw sa ibabaw sa tubig. Ang problema sa mga mananagat, ang dagat. Ang problema ni Pedro at ang higayuna, ngamiyon sa Jesus, Lord, palakta ko, aning tubig. Kusay problema ni Pedro, ang tubig. Pero ano yun si Jesus, lakaw. Pwede kang palakton sa ibabaw sa problema. Paingon kang Jesus. Apan pwede po kang palakton sa ilalong sa problema. Kaya ang mga Israelita, igsoon, unsa may problema nila sa diyang gibuak sa Ginoo. Ang dagat nga pula, unsay problema sa mga Israelita? Ang tubig. Pareho silang problema. Tubig. Ang problema ni Pedro, tubig. Ang problema sa mga Israelita, tubig. Ang dagat ba?
Nganuman kay gibuak na sa Ginoo nga problema gyapon ba si Rita? Way ako bayad mo takyok ni? Way ako bayad mo utikyok ni? Pero niyang si Moises, lakaw mo, ilalong sa problema. Iksoon mo lakaw ta. Kung naama kay problema, makakros bugas problema. Kaya ang mga dili mo kontra sa Ginoo, makakros ni sa problema. Makalabang ni sa problema. Pero ang mga tao nga mo kontra na sa Ginoo, di Diyod na kalabang sa problema. Si Judas wa kalabang. Patay ganiko. Si King Saul wa kalabang. Kay ni supak sa Ginoo, ni kontra sa Ginoo, gahiko gyapon si King Saul. Si King Saul o si Judas pareho o gihimo sa kinabuhi, gahiko gaunay. Kaya di kalabang sa problema. Mga tao nga naghikog, kaya wala sila kalabang sa problema. Daghan kayo naghikog ng panahon, kaya di kalabang sa problema. Kaya nga nung wakman sila kalabang sa problema, kaya kusog kayo mong kontra sa Ginoo. Muna lagi niya ang tambang na tukaroon, ayaw kontraha ang Ginoo, aron makalabang ka sa problema. Maubita lang di kakalabang sa iyong problema, kaya wak, ino man pong ipasuko ang Ginoo, ino man pong ikontra ang Ginoo. That's why, di kakalabang sa problema. Biro ang mga Israelita, galakaw ining ilalom sa, no? Gaparil ng tubig di ang dagat, igsuon, kahangan, tumuban, hala, kadakuha sa problema. Galakaw, gihapon sila. Bisan pa di, o gahangan ka sa problema. O bisan pa di, gilakta ni mga problema. Pero magpanayan yung kaglakaw. Magpanayan yung kasalagan sa Ginoo. Kaya mga Israelita, gahangan na ng problema, igsuon. Hala, problema. Dalita, dali, dagata. Utikip na ni problema ha. Malumos ka. Munaan sa itong kinabuhi, huwag na taray problema, ayaw kontrahan, ginoro ang kalabang ka. Kaya ang mga dilit mo kontra sa Diyos, muna ay makaabot sa mga saad sa Diyos. Ang pulo kaspay, sa lanod ganan, ipaspay ang pulo. Ang dosi, duhara kabuok ang wala mo kontra sa Ginoo, si Caleb at si Joshua. Pero ang pulo ni kontra sa Ginoo, kinsa may ipaabot sa promised land, si Joshua at si Caleb. Ang mga dili mo kontra sa Ginoo, makaabot sa saad sa Ginoo. Karon, doon na ba mga saad sa Ginoo sa imong ginabuhi? Nga wa pa niabot sa imong ginabuhi. Kung wa pa niabot ang mga saad sa imong ginabuhi, nga muna imong tumong nga makaabot anang sa ara. Muni timati, nga samtang maglakaw ka anang sa ara, may agion kang problema. Matod pa sa topic na mo gabi, dili smooth ang success na ito igsoon. Dili straight ang atong kalampusan. Walay straight sa kalampusan. Kaya kung nagtuo kang Kristohanon karon maabot dahil ang mga saad sa Diyos, straight sa iyong ginamuhi, napakyas ta. Ang atong expectation dili ba? Oh? Kaya ang realidad igsoon, muagi ta mga ups and down, mga problema. Ha? Usat ang maabot sa iyong tangsaan, wagi tag mga failure, wagi tag kapakyasan, wagi tag kalisdanan. Sa panahon na wagot ng kalisdanan, dilit na mo'y panahon nga imong biyaan ang Diyos. Dilit na mo'y panahon nga ang Diyos imong kontrahon. Kaya ang munang panahon na nga pakit-on ka sa agianan sa Diyos, dilit na ka makakita sa agian sa Diyos kung imong kontrahon ang Diyos. O gikontra pa sa mga Israelita ang Diyos, sa diyang gibuak na ang, o sa wala pagbuak ang Red Sea, din sila kakita na magbuak ang Red Sea. Kung gikontra pa nila ang Diyos. Munang, sa itong kinabuhig soon, inumdun nini yung mga pulunga, ayaw kontrahan ang Ginoo, aron dili mamiligro o mapangos ang imong kinabuhi, ay dilig yung kapalagpason sa Ginoo. Bisan pag magsigi kang alagad. Magsigil mo kita lalagad, bisag natay mga kalapasan. Amen? Bisag natay kalapasan, hindi mo, magsigil mo kita lalagad. Pero, dilit po na guay na magsigil ka lalagad, magsigil yung kagwat o lapas. Grabe na po ng espirituwa nga, kabalo na sa kamaturan, sigil alagad, sigil na po lapas. Kay naalagi ng, alagad ka kay, ang Diyos mo pinasaylo. Dilit po na mo'y mawisoon, kung magsigil ka lalagad, magsigil ka lapas. Himuha ang himo ni David. Nag-alagad siya, nakalapas siya, apa nag-retent siya, nag-hinulsul si David.
gibalik sa Dios ang kanhing talipay. Kanhing walay pilde ang ginharian ni David, gibalik sa Dios. No? Makaabot yung kasaan sa Dios bisan pag daghang mawala nimo. Kay si Job daghan kay nawala igsoon pero nakaabot siya saan sa Dios. Wa gyud niya biyahe ang Dios. Nakaabot gyud siya sa mga saan sa Dios nga gidubli gyud niya panalangin. Naay balatian si Job, nawala yung mga anak, hayupan, tanang kaptangan nawala, building nawala. Pero wa gyud siya mawala sa Ginoo. O gibalik sa Ginoo, abot gyud sa saan. Kita naray gamay mawala, wala pud sa Ginoo. Napabatali ha? Naray gamay mawala, wala po sa Ginoo. Sumpas siya. Ingon kay gugman murag pusit, dili mo buto. Kuya babangbang ra man lagi. Ang gugma nga murag pusil nga dili mo buto, kanang dili mabangbang. Nga bisag pugngan kasi mong pag-alaga, di yung mabangbang na yung mong pag-alaga. Pugngan ras balatian, wa na. Pugngan ras kasubanan, wa na pukas pag-alaga sa Ginoo. Pugngan ras mga paglalis, tiwas, piyaan ng pagdibusyon. Nagkasumpaki ras pamilya, tiwas yun, ibiyaan ang pag-ampo. Mao pa na yung mga sundalo sa Ginoo. Ama sundalo sa Ginoo. Walay ikahadlukan. Gira yun. Gira yun itong tuyo. Sundalo sa Ginoo. Walay sundalo sa Ginoo nga nagkumpiyansa. Hmm? O sundalo ganit ka sa Ginoo. Dili ka mukuyog sa gubat. Dili ka sundalo. Tambay ka. No? Muna nga ang sundalo sa Ginoo, puyog-puyog yung nas gubat sa giras pang Ginoo. Muapil yung kas mga giras pang Ginoo. Apil yung kas simba, training, apil yung kas. Pero alang-alang yung tampag kasundalo sa Ginoo, mamalipad ta. Sige siya kuha na. Isa kong musuot na suot sa sundalo. Kusa na isa likway. Ayaw lagi kontrahan ang Ginoo. Kaya kontrahan yung mga Ginoo, di ka palagpason. Kaya si Jonas nga ikontra niya ang Ginoo, wag yung palagpasa sa Ginoo. Ako kay plano si Jonas yung sa mato ko Tarsis. At ako dito suru-suru sa ako dito. Ala, suru-suru ko na siya. Ibalabagag ako kay isa. Sulay-suru, Jonas. Sulay-suru, Jonas. Adlaw Domingo. Sulay ayaw simba Jonas sa adlaw Domingo. Sulay ayaw simba Jonas sa panahon ng isilimba. Kay dunay akong ipaharong nimo. Kay gikontra man ko nimo Jonas, hasta mga isda mukontra na ko nimo. Hasta ang panahon mukontra na ko nimo Jonas. Bagyuhon na po ka Jonas. Samta magpalayo ka na ako, Jonas. Padal ang tigang magpungasi nga bagyo, Jonas. Samta nagpalayo si Jonas, Ikson, nagpungasi ang bagyo. Samta nagpalayo si Jonas sa Ginoo, kay may kontra si Ginoo, kontra na po niya ang dagong isda. Kung gitukob si Jonas, nas ilalong sa dagong isda. Tuwag kayo napungot ang isda. Ala, pwedeng sugoon sa Dios na masuko ang isda aron lamuyon si Jonas. May subuha sa kasubo niya tungod na ito sa kagutom sa pangisda na aram na yung nakukay kalano lamoy si Jonas. Pag abot dito si Lord yung si Jonas wala ba na yung kurinti diri Lord, wala ba na yung burnout diri Lord, ha? Burnout kaya burat basurahan yung na diri Lord. Baho kayo. Ah, giswitch na yung Jonas ang iyang pag-ampo. Iyan na yung giyon. Shoot. Ampo is a word tabang ito makagawas ko yung basurahan. Makagawas ko aning walay kurinti. Makagawas ko aning kangiti. Kagawas yung iso. Giloon ang isda. Gintila siya sa baiba. Kanili ay tao nga may nampuon, luuron.
ang isda, gaapo si Jonas, ginom ng isda. Suka, bugwak si Jonas. Allah, kita, kita manoy ginom sa pag-alagad. No? Muna, pagustog lamoy ang kalibutan na to. Pagustog halot-hot ang kalibutan na to. Ang atong mga panalangin, gilamoy ras kalibutan. Gihot-hot ra. Ikaw ra'y gihok-hok. No? Mas mayo pa ng tao mo'y muhok-hok na yung ugson. Kaysa anang ang demonyo mo'y muhok-hok ni mo. Sugo-sugoon kas demonyo. Kaya ang mga tao ni kontras kinoo. Sugo-sugoon dayo sa demonyo. Palit dayo dito, brad. Muna'y palita, brad. Muna'y guwata, brad. Ang naitabo, brad. Giloong kas na kong isda. Marang magkabatid na lang ganun. Sumit ka na biya, Lord. Marang puros kang itwit mo ni Lord. Huwag mo ni suga, brand out ni Lord. Sige. Magampo, primo ka itubag, Lord. Puros brand out. Kaya itong kinabuhin, hindi ka kontras Ginoo. Ang usa ka prodigal son, may kontras Ginoo. Usahay mo yung kontras itong kinabuhin. May palayo ko, pastor. Kay, di na ako mabangbang ang mga problema. May palayo ko sa Ginoo, pastor, kay sa maning Ginoo, ha? Manday ng alagad ko, pwede po na ano kung nagdahan problema. Usay, pasangin lang nato ang problema, nga mo'y nakapalayo nato. Pero paliho nato ni, ang tinuod, nagpalayo na kadaan, mo'y nabot ang problema. Before ni abot ang problema, tungod kay ang tao na miya na si Ginoo. Before ni abot ang kalisod sa prodigalsan, dili mo'y hinungdan mo biya sa kalisod ang iyang amahan. Dili mo hinungdan nga mubiya sa mga problema ang ilang pagkaon dito. Huy, abundansya ang amahan sa prodigal son. Abundansya. Apan kay kontra man niya, gapalayon siya, niabot ang problema sa unahan. Niabot ang problema sa unahan. So ayaw, pasangili nga, tol, kay nag-away-away, mga gumi, pastor, ang nagkaubal si bahan, nibiya ako si Ginoo. Tol, kay naigo, mga kusin mong wali, pastor, nibiya ako si Ginoo. Tungod kay, wala akong kasabot, pastor, kay naghangang kong balatingan, bubiya ako sa Ginoo. Tungkol kay naakong kipayo sa Ginoo, pastor, wag man lagi gihatag. Gasigig ka. Wali niya, pastor, panalangin. Wag yung ko panalangin eh. Biya ako sa Ginoo. Pero ang tino, nibiya na ay kalaan sa wala pagkabulisay. Ang muna yung ginabuhi, daan na nagbiya sa Ginoo, mawiyabot ang mga problema. Ala, masayang kasagin lang ang problema. Nga mahinong dalang palayo ta. Nga, kapalayo na tayo daan. Ayaw pala yung suon. Ayaw kontrahan Ginoo, dili ka magpungasi ang mga problema. Kaya di yung kakalabang kung ang Diyos na yung magharang ang problema. Di man ini, di yung kakalabang kung ang tuyo sa Diyos iharang ni mo ang problema arong dili kakalabang. Kabalo ang Diyos ng palabang ni mo kung nako sa mga problema. Kabalo kung siya dili mo palabang ni mo kung kontra ka niya. Kaya si Jonas, wala naging kalabang pa yung Tarsis. Kabalik yun siya. Wala naging sa kalabang. Ang prodigal son, wala naging kalabang. Balik yun. Yung mga salita, nakalabang sa dagat na pula. Muna ang atiman ini. Ayaw kontra ang Ginoo. Kay aron dili ko ka paralaan o dagong problema. Itang Kristuhan, paralaan mong yapuntag problema. Apa ang nakalimdot atong Kristuhan nga dili mo kontras Ginoo kay palabngon tas Ginoo sa tanang klases problema. Kay ang problema ang gamiton niya magtutudlo aron nga malikon ta. Purpos sa Ginoo nga dunay problema aron malikon ta, tudloan ta niya. Pero ko mo kontra na kas Ginoo tuod na kay mga problema, harangan ka pa og ako ug mas dagko pa sa imong problema karon. Nga di na gyud ka kalabang. Glory to God. Nga doon na tayo Diyos, nga mapalabang na ito, umuban na ito, nato sayang sa atin. In Jesus' name, Amen.